Dalawa gasunod. Sige. Dalawa kay ni kay Gypsy. Ate. Dalawa talaga. Last trip na siguro to, no? Pila ka trip to pila ka truck to kanina? Mga 5? Ikapito to, ikapito. Ikapito ito, dalawa. Mamaya pa. Dito gitna. Atras. Matigas yan. Oh, matigas pa dito. Gitna, sa gitna. Layo pa yan? Kabuang. Kalayo pa. Stop talaga yan mamaya mapuno kay di man mag-atras masyado dito. Pag napuno dyan ako mag-out na ako mamaya. Bahala kayo. Grabe ka, talawan, duwag ba? Buang ng traka na nga. Alam natin na delikado kung hindi. Grabe ka, kuan eh. Parang driver. Yan pa. Dating. Humahabol pa do. Ate puno na. Ilang kuan na lang oh. Wala, mapupuno na talaga. Habol oy. Nyoto ta. Lagi. Asa mo magkaon? Barat. Amo uli pa mo? Naman may pa no.
Ilang pa meron. Ara ka nagkano na imong Ah, daghang kayo, gabot-abot oy. Ang sa busy. Busy.